everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Doon ako na siya isulti nga imong sekreto, Lili. Ha? Gusto niyo gubat na babayhan na. Pastilan, naglibog ko. Si Arnel, doon na ikopisal na ako. Ikaw doon na kay gusto isulti. O na karon si Yvonne, doon na si sekreto ni mga isulti na ako. Ako na masulti ka ni mo sa akong sekreto, mami. Ha? Naluoy na kay ko ni mo. O di na may mong hangtod sa hangtod nga ilaron ka na mo ni Adel. Unsa ko nagipanulti ni mo, Lili? Lili ang tinod akong pangalan, mami. Unsa? Ako si Dalia. Unsa? Lili, unsa ko nagipanulti mo? Ayaw gani ko kumidyahig sama, ana. Mami, sa di pa na ko'y aso ni mo ang tanan. Isaan na ako nga magbaligon ka. Dili mahimo nga may tabo ni mo ining kamatuoran nga ako ibot siyang di mo. Nakunsan siya naman ngun ko. Ha? Ako ang kaluhan ni Lili, mami. Umiabot ko sa kinabuhi ni Anel. Sa nagibiyaan siya sa kong kaluha nga si Lili. Unsa? Kaluha ka ni Lili? Mao ka na ang tinuot. Ako magtuo nga. Ngalayasa man ni Lili si Anel sa adlaw silang kasal. O sa akong pag-abot, ako ang gimimong to ni Anel sa kong kaluha. Ingon sa dili ko makatuo, ana. Mga tinuod, mami. Sa sinugdanan gusto kong i-hostage ni Anel. Aron mo balik ang akong kaluha. Pero naluoy ko niya. Naluoy ko ni mo. Kaya masarap naman si Arnel nga may sakit ka sa kasing-kasing. Mami, ayaw ka kuol. Gimahal ko na ang imong anak. Maman galing may sagot ko nga. Nga mamabdos na ko sa imong apo. Bisan ko na. Kung kaluha lang ko ni Lili. Dalia, ang imungan? Mao ka na, mami. Dali ang akong pangalan. O gipanidayin ko ni Lili sa iyo untang kasal. Aron may masagubang sa kasuko ni Anelia. Ingon sa dili paghihapon ko makatuo sa imong isulti. Mahal ko ng imong anak, mami. Mao gani misugot ko nga tagan ka nag-apo. Basta kailangan magbalik-on ka alang sa imong apo. Maudi ay nga naglikay-likay na si Arnel Limo. Kay dili man day ikaw ang Lili nga maog yun untay iyang pangasawon. Sakto na lang imong anak, mami. Mahal na ko si Arnel. Basta andam kang masakripisyo. Nakasabot na ko. Ikaw ang gusto niya silutan sa sahasi mong kaluha nga si Lili. Mahal ka na, mami. Pero mahal ko na si Arnel. Mahal ko na ang imong anak. Bisan ko gipasakitan ko niya. Pero mahal ko na siya. Mag-andam ko siya nga tagad ang dagang anak. Ginoo ko. Nganong ingon sa dili paghihapon ko makatuo sa kundabati. Lil. Dalia, tawagan ko sunod akong pangaan, mami. Dalia, dili na ko makahimo sa pagpuyo sa bakag ka kinabuhi. Naluoy na ko ni mo. Naluoy ko sa mga tao nga naila sa gustong may tabo ni Anel. Nga patuon mo nga ako si Lili. Ang original nga Lili sa iyang kinabuhi. Noon sa mining kulba na ko sa dugan. Grabe naman noon ni. Nakasulti na ka sila si Arnel. Ugang yang inahan bahin sa tinuod na mo pagkatao ni Lili. Maayon tagmahuman na ni problema. Kinalandawato na lang ginako. Nga diligid para ako, Sir Nel. Noon sa
dili man ako mapuga ng paghilak. Nahadlok bigyo ko nga malayo ko sa kinabuhi ni Arnel. Mahal na kayo na ako si Arnel. Mahal kit kayo. Mami. Ayaw lang dahil gagawa sa iba-ibang anak. Mura pa rin ikadlugan ni Arnel. Nga takihon ka. Nga kung may ibaw ka nga ako si Dalia o dili si Lily. Gusto ka. Nakalitan ko. Pero tungod sa kuwapo, kinahanglan magmalig-on ko. Mami, ako na si Dalia. Dalia. Pero nga misugot man kang gamiton ka sa kong anak. Batok sa imong kaluha nga nakasaniya. Kahadlo ko nagtupunta ko sa sinugdanan, Mami. Nahadlo ko sa may buhaton ni Arnel na ako. Pero ayaw na ikagaula, Ma'am. Isaat ko, ako kangatagan ng daghang apo. Usa lang ka anak ang ipangayo ni Arnel na ako. Pero willing kong mahatag og daghang apo nimo. Nakalitan pa ko sa ako na ibawaan. Pero okay na ko. Basta, okay na ka. Pero nganong mo nang nasuko man nimo si Arnel? Nganong nagselos man siya nimo? Ha? Dalia, nganong mihila kag maayo? Ay, hainom ni sila si mama. Nadugay man. Saan ako makontak? Kinanglan mahuman na niya akong problema. Oh, may miabot. Sila na tingali ni. Oh, si Yvonne man eh. Maayo kay ni Aka Arnel. Oh, Yvonne, may ibabag. Di o na ni mo punan akong problema. Nagpatong-patong na ang akong problema karon. Natural nga magpatong-patong na. Kay imo magipasagdan ka ng Lily nga muguba sa imong pagkatao. Ayaw lagi pang hilabot, Yvonne. Amo ni kinabuhi, busa. Wa kay labot kung maunsa man mi. Arnel! Dalia, ngano mihila kag maayo? O si buti pasabot sa pagselos ni Arnel nimo. Mami. Ang lalaking ipasabot ni Arnel. Mao ang kabit ni Lily nga si Jigger. Unsa? Jigger ang katipo ni Lily, Mami. Ang iya kinikibiyaan sa diyang nag-uli sila si Arnel. Unsa? Bot mo ipasabot nga. Nagbalik sila si Lily o si Arnel, Mami. Mga kipagistana ni atong Jigger si Lily. Nga gitaguan ka rin ni Arnel. Unsa? Ginuo ko. Mami, ay rantan pa dami ng ginuol. Nasibang susundan si Lily, Mami. Ang naluoy ko niya. Pero ako karon na may gawas nga magkaluluoy tungod kay mabdas ka sa anak ni Arnel. Kinahanglang mahusay ni. Kung gibinuangan si mong kaluha nga si Liling akong anak, dili ko mo sugot nga iya panibalikan. Tinuod ka ba, Mami? Salpahis ka to kaluha mo. Human niya biyay sa adlaw silang kasal si Arnel. Mubalik lang siya sa dakong kasayon. Muna ako na iop sa ni Lily, Mami. Wala siya magunahuna sa akong bayan. Gusto niyang buhiyo sa dagang kasayan si Arnel. Abi kay wala naman siya mahimuon ni Jigger. Ginoo ko. Kakubot ba sa kinabuhi ni Arnel? Mao ka na, Mami. Nani naman ang takoro mo tamo silang kasal ni Lily. Nagapos ko sa kagugma ni Arnel. Unya karon nada siya ni Lily. Gusto na ko siyang palayason siyang kinabuhi, Mom. Dili ka na niya mahimong palayason sa dakong kasayon. Kinahanglang atimanon ka niya, Dalia. May mo
mabag mulakaw ka na. Dili, Arnel. Higala ko sa imong inahan. Busa, mahimo ra kong muani dinhi sa inyo o magpaabot sa iyang pag-abot. Kinahanglang mahibaw na ang imong inahan, Arnel, kung unsa ka na si Lily. Kay unsa mo gyud imong tuyo sa kong mama, ha? Sultihan ko na siya. Nga call girl ka ng asawa mo. Oh, Yvonne! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!